everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Ha? Og nahibaw ka na. Diba? Unsa ka na imong gipanulti, Helena? Ma'am Julia, nahibaw ko nga nagsusi sa mo sa prisuhan kung buhi pa ba si Celes. Panuhay ka! Dili ko panuway, Ma'am Julia. Kay ni ako ra mo tabang sa inyong problema. Hoy, gaga! Wa ka makatabang sa among problema! Hinuo na ka puno ka! Busit kang dako! Ha! Bagaan mong naong, no? Ma'am Julia, ayaw na nagkasuko. Nurse ra lagi ko sa imong bana. Ayaw ka hadlok nga mahurot ang inyong katigayonan. Okay na ko sabay og yuta ni Celes. Ayaw na gisguting pangana! Naluoy lang ko ni Celes, Ma'am Julia. Namatay siya sa prisuhan nga wa makasuway bisan gamay nga kalipay. Oh, Ano kang napriso man siya, ma'am? Suod man gid mong higala. Nganong nakapatay man si Celes? gaga! Kahilas gid ni mo mangutanan ako, ana, god! Dili na pagila sila sang ako, ma'am. Ganahan na ko mahibaw kung ngano na priso si Celes. Ah! Buwisit ka! Buwisit! Hala, misibat. Wa ka anto sa lalis. Misigang mga matas maldita. Wa magatuo nga doon ay musukol kaniya. Manang, Hmm. unsa mo ginahitabo sa pagkapriso ni Celes? Ha? Ay, nakalitan naman ko inday pagkahibaw na ako. Good nga, namatay na dayang duha na mo kaagawon. Unya, dili sab ko makatuo nga si Celes maoy nakapatay. Ay, pero dito man yun mamatay ang duwas ilang bahay. Good. Ay, nakong pangutan aoy kay gitili ang paghisgot ni Celes ining baya. Di man di si Sir Alejandro sa pagkahitabo, manang. Ag akong nahinumduman, no? Nga dito's biyahe si Sir Alejandro. Unsa? Uy, Shane! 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 Ma! Mamukaw man jud ka. Lakaw ba? Ati man na ang imong amahan. Ni si Helena. Dali mahimo nga makasuod pa siya og balik din eh. Sa? Ni ano sa Ay, nampanyuay? o lagi. Subangon na diha. Kaligo dito, kay ati man sa imong amahan sa mga kinahanglan ni Papa nimo. Sige na, lihok na. O lagi, maligo na ko. Mulakaw ko. Ikay pangitag paagi nga dili magdugay sa bahay ka na si Helena. Sir Alejandro? Sir? Sila na ni Sir. Suod lang, Helena. Good morning, sir. Good morning. Mayo kay ni ka nga, Helena. Niagid ko, sir, kay... doon ako ipangutanan nimo. Oh. Bahid sa unsa ka na, Helena. Bahin ni Sala, sir. Oh. Ngano? Unsa man ang bahin kaniya? Ha? Gusto na ko mahibaw or makabati ka nimo mismo. Kung... ngano na priso sa Celes. Oh. Sorry nga mangutana ko sa imo pag-usab, sir. Naluoy kay kung ano ko na nahitabo ni Celes. Mao nga, gusto ko mahibaw kung ngano na priso siya. O niya, multiple murder pag yun. Helena. Sorry kun, ako ding nahisgutan. Pero, musulti lang ko ni mos tinuod, sir. Unsa ang gusto nimong isulti? Nakita ko sa una o katapusan higayon si Celes. Sod na sa iyang lungon. Unsa? Unsa? Dito ka sa haya ni Celes?
O, sir. Dito ko sa haya ni Celes. Unsay nahitabo sa haya ni Celes? Celes! Ganawa pa ko ni mo ang kunang anak! Gano bibaya makay ni kalibutan ang hawak mo sultin ako nga ikaw ang akong inahan! Gano man! Doon ako'y katungod ka mahibawas ni noon! Pero ganong inyo manigihikaw na ako! Helena, nganong nahilom ka? Makaluluoy siya. Way bisan usa nga mitambong siyang hayop. Way bisan usa nga paryente niya nga nahibaw nga patay na siya. Ginoo ko. Kami lang si Mama. Ang mipahiluna niya sa lubnganan. Celes, pasaylo ako. Karon, sultihi ko kung sa nahitabo. Ngano nakapatay si Celes, Sir Alejandro? Napatay niya ang akong asawa ug inahan. Wa ko dinhi sa pagkahitabo. Didto ko sa usa ka conference ug nabalitaan lang nako nga nagipatay ni Celes si Mama ug si Vilma. Mituo ka ba? Ang si Celes gid ang napatay sa imong asawa ug imong inahan. Bugat ang ebidensya batok niya. Daghan ang nakasaksi nga siya gyud ang nagunit sa hunting nga gigamit sa pagpatay ni Mama ug Vilma. Kinsa ang saksi? Daghan sila. Kinsa sila, sir? Si Julia, si Franco, ug usa ka silingan. Silingan? Nalimot ko sa ngan. Pero tulo sila nga may saksi nga si Celes kang nakitaan nga midunggab kang Vilma. Gipatay niya ang akong asawa dito sa ilang bahay. Dito na sa sod sa prisuhan si Celes sa diyang miabot ko. Wa ko makasabot kung gibati niya itong higayuna. Naglibog ko. Kung unsa gay akong buhaton. Unsay gisulti ni Celes nimo? Nagpakiluoy siya nako. Maluoy ka, sir. Dili ako ang nagpatay sa imong mama ug asawa. Inosente ko, sir. Inosente ko. Nagpakiluoy siya nako. Inosente siya. Mao ka na ang kanunay niyang gibalik-balik. Tungod kay tinuod siyang inosente, Sir Alejandro. Oh, Mituokos gisulti ni Celes. Inosente siya. Mao ka na ang kanunay ni gibalik-balik og sulti ngadto sa akong inahan. higala sa imong inahan si Celes. O, Sir Alejandro. Og mituo si Mama nga inosente si Celes. Dili siya ang nagpatay sa imong inahan ug asawa. Mayo kay niya ka na sa atong abutanan. Franco, Sam nang imong giingon nga emergency ka to sa buta, ha? nagsamok-samok na sagbalik si Helena. Yeah? Naibaw si Helena nga nagpakiso si tabahin kang Celes didto sa prisuhan. Ang panuway, nagpakiso si sabdi ay siya bahin kang Celes. Og wa ko makauyon sa iyang gisulti nga ganahan siya nga mahibaw kung nganong napriso si Celes. Usa. Misulti siya na nimo. O lagi, misulti siya. Mura siya og nagbahad siya sinultihan. Pagkapaduway. Mauna ang dilmayong balita. Franco, kinahanglan maghuna-huna ka na og paagi kung unsaon nga mahanaw sa hingpit ka na si Helena sa atong kinabuhi. Huna-huna lagi ko. Pero swertihon pirmi ng bayana.
nga magkalikay yun sa kamatayon. Ayaw paghunong. Dili mahimo nga mahibaw siya sa tinuod. Ay, kalma. Why may bawas tinuod? Kaya ang tinuod, nalubong na sa kalimot. Pero, gusto ning o kayo ni Helena. Klaro kaayo siyang sinultihan, Franco. Kinsa magino si Lina? Aha? Aw, yung nurse ni Alejandro. Di ko mo tuo nga normal lang siyang nurse ni Alejandro. Nga sama suban. Unsa? Muna, sa gipakitang kaikag ni Helena karon. Dili may tabo nga normal lang siya nga nurse. Tunag yun nagpaluyon ini. Mauna ang imong trabaho. Tuki anak samtang dili pa uwahi ang tanan, Franco. Ayaw ko balaga. Manamag ko sa Cebu. Ako ipasusi sa galan akong pulis ang prisuhan di namatay si Silis. Ug akong ipasubay kung diin gyud gikan kini si Lina. Usa, nagkinahanglan ko siyang biodata. Husto. Husto, Franco. Si Helena ang atong ilhon kung kinsa gyud kini siya. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.